Anad pa? Mu. Mu. Pahika man di ay. Anad no? Mu. Mu. Darate mo na ni agkoan dia. Baka anak sa baka ni Yuyo isang kuan area kay isang gamitin ang kwarta para sa isang bahay. Dapat tana. Darate jo. Nabsab si ja. Angge. Mo to sa may merkado guys. Majong buntag day natin tanan guys. Nilili mi daris. Nati ni Yuyo. Anak sa isang bakijang baka. Jang area og 20. Ko ano ni ate. Palito ni ate Jo kaya mga alimahan. Kanate. Ato sa may merkado kay magkuhaon ag kuan bayad. Nakuha na nahati agi mong gipada para ibayad na mus nati. Daghan ka dun salamat ate Jo. Di ana maka bayad na tas nati ni Yuyo. Na papalit ako balbasin. Pila. Kuan. Pila gab? Ha? Di natin nakuha na namot agi mong gipada. Kuha na namot agi mong gipada. Tapos kuan, ibayad sa baka ni Yuyo. Bilig sa tuyo guys og kuan 20 kay kinahanglan ni sa isang bahay sam to gabi patiwas bay patiwas sa isang bahay kay murag kuan na to turinganon og bintana no turing og bintana ni sa may tiwason pero makabalhin na pud sila silang bahay so yan natin kuha na to si buwan na palit mi dari dazon og kuan balbasin kay mang balbasinon. Muna na po lang? Kira daw. Tangira ni gamay ko di. Pila kamtel? Tulo. Ya, mana sa por mabalbasin eh. Kainam na tas kuan baka. Pwede baragtaw na. Sati. Ha? Basin nyo sa bagat. Kadi. Tiya. Na boss. Yes. Sunod na. Sata na. Diyan na misbay sang uzaan guys. Abot na midari. Diyan mo nang abayran ag isahang nati. Diyan nati. Amo nang hatagan si Yuyo sa bayad sa nati. Diyan. Amo sang apaim nun una og balbasin. Diyan si Yuyo mo painom sa balbasin atus nati. Kay arong munindot si Zabitaw ag kuan sa nati. Diyan di na maglibarot ag isahang mga balhibo. Kay dugay naman din ni kaadyo wa pa mabalbasin ni Yuyo. So balbasinan sa si Zana mo arong mulami og mugana ni sa panabsab. Daghan nagbunga nila siyo dari kuan. Karnaba. Mura pa sa mga ting bunga jud dayros karnaba guys. Kay sigasa daghan na masig bunga dato sa amo daghan pud. Tapi layo daghan na. Ngoy, rambutan is real guys. Ano yung rambutan? Nara. Okay. Na. Agbalbasin midaan. Kay anad man ning Yuyo. Ha? Nga. Nga. Mo ni sekreto guys sa kanang kuan ay buhiin abalbasinan jud kay arong kuan sa ba. Di sa bitekon. Mi. Hamu. Tag mga kanding to. Patupukan na to. Oo, pwede na sa patupukan. Nga na siya guys, paimnon siya og balbasin kay arong mo nindot siya ba na mugana agi jahang pagpanabsab og sagbet kay ug di man gud siya balbasinon di man gud siya hinabsabon sa maglibarot agi jahang mga balhibo na magniwang so dugay naman din ni kaadyo mga balbasin ni Yuyo gikan pa man dinis pag-anak 1 month gikas pag-anak mawara pag painom ni jag balbasin niya karon kay 10 months naman ni na sa kabuan na usa pa pud siya na balbasin og utro karon na nga nakuha na mo di anati gibalbasin na siya karong mo lami siya ba mo sabsab ugana mugana siya panabsab sabsab ugana anza mo kuha na siya di na maglibarot sa mga wa po na isa mga kuto-kuto na may mga kuto gud siya guys na mga kanang na ay
kato mo na si Jay kuan sa mga buhiin di jud siya maatiman og inga na mapurga kay akaw itan jud ng mga kuto sa mga biteken pud ba magniwang so lami ka jud na siya mapurga na siya rum lami siya samot mo kuan ba mo ganag isang kaon si Yoyo mo'y nag kuan mo'y nagpainom kay anad manija so di man pud siya hinuon ilahen nga pagkanati kay kuan man siya guys kanang naay anad ba akaut-kautan gideegan ang Papa Gabriel ba sa din taon siya mudagan so ana nahuman na siya nagpainom Sada na muga na kit-kit og sagbot nalibaruton pa manggod siya og kanang naay balhibo na napagos ni Yoyo og balik ja in taon kay kinahanglanon man lagi in taon ni jama human lagi jahang bay ning hanjo lagi siya nga magpapangita lagi kuno siya og kanang naay mo palit og baka kay aron kuno mahuman ni jag flooring ijahang bay kay aron mamalhin na sila kay ilang bay naguba manggod pag ilang bay pag bagjong udit mo ni nga pagkuan ang las ate ilang manggipalit mong daghan ka jung salamat ninjong tanante di ana tijo di anas mumu nahuman na og balbasin maulian na ni ijahang lawas kuan pa ni siya guys napu pa ni siya kabuan o pa ni siya tuig so kani manggang baka manguwag mga 2 years man siguro do ka tuig sana siya manguwag ngupuhon na nami kuanan puhon paabuton puhon kaloy as Ginoo ang maglugway dani guys si Kuya Kinkin kay agkabaw ka Kuya Gail man ag turnos kabaw nga maglugway agkabaw ni Kuya Gail buntis na hapit na mga anak to nati hapit na mga anak tig alagang Kuya Gail Basahan niya. dala guys bayad nami dala tayo bayad nami Yuyo 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20 Magbayad sa baka darate manangihatag ni Yuyo darayo ang bayad ipa kay kuwang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 1
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Sobra! Sobra. Yan na. Kina. Flooring na nimo. Flooring na dyan. Naro mabalhinan. Kay. Wow, kaigo ka. Di ko kaigo ka instalar kay. Ate, mananabay rasyo yun to. Kay, isang i-flooring sa ilahang bahay, kaya mabalhin na sila, kaya agdari manggod kag maang nagbayang yuyo. Luoy. Guba na. Guba na ka dyan, no? Mahadlok na mis at bahagma. Basing nga pislat me. Ato, nas bago. Lala itong bago, flooring na lamay kuwang na tuyo. Flooring o bintana. Portahan. Butangag jam tug bitana. Tangan tugjam karo matauran na. Marami. Salamat. Ano to? Mukbo. Marami. Guys, padong may atos baka. Magpainom mi. Ang mga paimnan. Ano itong baka mo? Ilan ito? Itong inalimahan ni ate. Na may mga inalimahan guys. At least na may mga pang-alimahang guhiin. Guys, no? Ang ate ma? Ha? Anan? Ma! Mama! Mumu! Mumu nabi, mumu. Mu! Ano wag na? Mumu! Si mumu. Wag na pa? Ha? Ano wag na? Di. Mumu! Mama wag na. Hadlak. Mumu! Mumu! Parehag kulor si mumu sa unas katong baka ni ate. Ma! Katong naglugway ka sa sabaw na to. Sige kung babit niyo mo, baglak man ko. Anak ko sa bilin na na, ma. Mu! Asa? Kaya magkuha tag tubig dito. Kuwas pa pag-abril og tubig guys. Kaya mang paimnan si Mumu. Mumu! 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 Kuhan pa ni Mumu guys, 10 months. Napo pa ni siya kabuan.
Mani agwa ni Yoyo isang ibaligza kay isang gamitin na to sa isang bahay. Momo. Mo. Mo. Hala uy ning lami na lagi kag forma mo. Muslot pa der. Mang paimnes mo. Hindi mo arugay. Dali mo. Ma. Inom no. Inom mo. Na inom. Ning lami na lagi si Jano. Na wala naglibarot tas nangay kan naglibarot man siya karon naulian na. Puruga. Nagkarag dagi ma. Sao nakatungkang ating nga dak to no. Tung atanggi. Tung bayluan og kabaw. Sao na guys ampoy baka na mangialimahan ni ate. Mo nang gibayluan na mas kabaw. Ate Josephine to sa karon gi pag-alima na pud may ate Jo og kuan. Baka natin na. 10 months pa ni siya. Po kabuan pa ning bakaha. Momo. Nauli-ulian na dyan si Jo. Gas na giges ka nalibarot pa ni agi. Pero na, nindot na nawa na pa sa kuto no. Namo. Muraka ka mo. Hamak tang karabaw pa. Momo. Badji Dennis Momo guys. Badji. Momo. Mangaway pa di. Momo. Ala uy magpahikom. Momo. Ado ba pangarati mo? Mo. Nagma. Di man. Momo. Okay mo, inom pa. Inom pa sa Momo. Ito. Mama. Inom si sa water. Kaya mo. Kana, anak na. Anak na guys. Kaya mo inom sa Momo. Batangan man og tubig dia. Wato sa Miss Kabaw. Ito na Miss Mama. Ha? Asan na ka na amarsiko day. Kada nga amarsiko guys nating amarsiko naman pud. Nga ni basta kuan. Nang ay Kao naman. Yung ato man ka sa mo. babay mo. Tusok food ko. Babay mo mo. Ito na mi mama. Mama, babay mo. Kami mama guys. Mupang tandaan si mama. Mantugal lang iwan si Kuya. Lamain ka ba na? That is mushroom. Bawon sang klasehan nas mushroom. Wala day ko na. Mama na. Di na makain nga mushroom. Mushroom na nga gikan sa tais mga buhiin. Guys no. Kao malagay malangan na na. Tiyaw. Sige. Lain. Ngo na pus mumu og ano. Mimi. Mama. Ano Mimi? Ha? Thank you. For me kuno guys. Tagal ng kang kuya nga nasa una. Oh. Mimi. Yung manungag na ba ni antang laking Mimi? Mi. Nanda sa mi sa mga kanding. Sa Papa. Naman na water leg una mang. ito nas Mimi guys eh. Me. Kali nga rin day. Me. Mimi. Ano gamay pa siya? Parang liit ka ba? Why manggada na pader? Nye, anher mo na ngayon ha? Mimi, anher mo ha? Nanabsab na guys. Dako nagnakti. Kapag ag boy. Ang dako nga laki. Tata na, mato na tas mama. Mama! Ma! Nagkababuyag eh. Hapit na ni sa mga anak, puhon. Dati, hapit na mga anak ng kabawa. Ma, baka tayo sa mamang tuya-tuya ko. Tuya ka. Wop, hinay dahi kan sa mo. Lagubo ka di, abi. Batikim. Terus tabangan. Nga niya magkalipay sa una guys. Magkurumbabit na ni mga sangas mga kahoy. Ma! Kaanas maamaang. Mama, Kapit na ni mga anak kasi mga anak na narong sunod buwan. September or October, anak rin guys. Kay kuan man ni basta first time mga anak. Basta panganay nga ipanganak nila mga 11 months. Pero ako ano sir, 1 month 12 sa masiro katuig ni kabaw.
Pakinay ken sama. Lagubo ka diha. Gusto bang akong ngeraa. Geraan eh. Ala batu ya dana. Karam. Kuan, Ugos kuan naman ron Ugos. Ha? Karong buwan na? Oh, karon na ng buwan ng mga anak. Mga September kahit kuan na siya guys, mga 12 months, 1 year din agad. 1 year no. 1 year basta panganay nga kanang anak. Ha? Saman. Albasin pa man na ugma. Madaog. Kala ko. Palitan na pa na naman si Zagbalbasin arong mapainom na mo. Kaya hapit na mga anak to ah. Nagtijan buyag. Takot nagtijan ti katang mama. Manguli na mi guys kay nahuman naman na magpangahaluna ang mga buhion. Unsa tandaan na pa to si Zag Otro ipahaluna na gad to si Ja para overnight na sila nga nahaluna kay nga naman na lugwajan ini ka alas 3, unsa ini ka alas 5 ipahaluna na pud si Ja og lugway. Kaya rong taong di magsabod-sabod kay og di na si Ja tandaan magsabod-sabod delikado sa mga buhion. Salamat ka Jote Jo sa imong gipalimahan na mong bakat eh. Daghan ka jong salamat. Nag-um na guys ah. So to na napahaluna nila sa Papa Gabriel ag mga buhion kabaw ug ag baka mga kandi panghuwa na sa mga kuyas. Unja baga na pagdag-um so mazuntang mubunak guys. Mo ni mga nilabhan day ganiya guys dari sa na magi hangir og taghuak na. Naman na si Zana pa uban nga basa-basa so dari sa na mo si Zay hay kay ruma si Zag maajo. Dan na. Aga banda na mama na guys. Mo ni aghang gilabhan ganihang buntag dato sa mga sinawod sa tubig sa uwan. Basa-basa pa di pa nang ipanghangir. Nagkarin dari mga uniform ni Kuya Kinkin naman ni dali raman sa mama ning mga ingani nga tila kay nipis raman siya. Aga banda dari na gihangir. Ya mama na siya. So basa-basa pa. Mabasa pa rin mayngari. Salamat ka so kaning bunak in taon gahapon nakasahod mi og tubig mo ni hangi pang labagan yang buntag karon mura kawan naman pud siya guys na kawan naman pud siya majon ta mo bunak kun karon makapundo na pud mig tubig kaya mong matubig dari di ah nahurot nagsugod sa kang drum na nang man nagdugman siya majon ta mo bunak ron. Dami nagkuan guys. Dami nagluto. Yeah. Ang miog. Ani hapon. Magdinang ag sa kaju. Na yamang kuan guys. Abuhan dar si Lujo. Lujo's bye.